niya. Ako ta maluto di wala ka unya. Kulit niya ta kung maluto tong litson ba ato niya ha. Litson ka. Oh, sige mo ato niya unya ko. Sige sige. Ay kalimot ha. Lagi mo ato. Sige sige sige. Mga bitar ko dari nahan. Ari ka sa koy gagaw ko bitar ni kay. Kani mo ato sa mo ang hikay ko. Ayo dai bilet. Ato taw niya kay nagpalitson ko niya. Ato ta dito niya. Okay, sawali ka di ay. Oh. Ano ba lang lami kay litson. Bantay di ka man to ha. Matoy ko lagi. Ato yun niya. Kaya sa ko kay. Ato nahan. Oh, gitu. Ya. Ya. Oo. Ato niya kay nagpalitson ko. Ano mong baliton mo ka, man? Nagkakuha naman ko skuta sa YouTube niya. Halipay ba? Nagpalitson ko niya kaluto ato niya ha. Oh, hayag ko rin. Ay, wala pa lagi kwarta. Brahin na lang kayo nagkakuha naman skuta. Ato niya ha. Oh, sige sige sige. Asa ka tiya? Oh, sige. A few moments later. Luto na ba ka itong litson nga akong ipaluto dito? Kay, daghan na ba ko ginditar niya? Akuan niya ito susihon. Di ay kay, sahay, basig, kana ba akong maluto ay sahay? Hilaw ng kiting dapit sa baboy? Ang unod na iluto, inigpikas. May dugo ang mga bukong. Oh no! Kuha ka itong atuon kay, may ikog, kursikog pangimbitar niya. Basi niya kung atak to akong ipangimbitar, wapa rito maluto. Nah, kada akong uwaw ani. Puntan ahon nga to be. A few moments later. Kita maluto gamay nang hindi kuwang. Karo nga nag suyok diha portoha kay basig nga pareha niya to ni agi nga hilaw ang dapit sa kitinga na pay dugo. Karo nga maikog ta sa ako mga bisita. Nya. Main ta og luto na jud ni kinig abot niya sa katong sakyanan nga ako ang gi abangan ba mo. Ikog luto driver ato gud kay halon ko pangayo niya. Di naman ito basta-basta nga driver nga mahan ato. Kapitan sa sitio Dandoy, mungkol ba? Ngayon tag. Basta. Kapit na ni muluto, ma'am. Karong nga kay atong niagi ra bab. Hilaw na imong gluto. Tuon kay Ano Kalo. sa nagitimpla na ikaw? Niagi pud ito banga. Ma'am, parat na ni ma'am. Na. Atong mga bisita na mamalik. May kailan naman din sa kenan nga gibangan sa kapag umangkon madayon jud pamay ani ron. Katuyog jud ani. Patay jud ako kaliwat nga. Dahom to ako atong lechon nga gipalechon dito na nangimbita ra ba ko ato? Na, may nagwa to nga kasulti ato ron. Patay, sulungan jud ko ato ron mo. Uwor ba ni mga birag silingan ni sila? Uy, insay. Oh, Sa medyo tinuudan, birthday sim pag umangkon, mamay o ika 1 month anniversary nimo sa mong pag-vlog sa YouTube. tinuod gud ani gud kay adlaw sa ko pagmangkon ron nya mamay pud siya nya usa po ron kabuan ako nga nagba-vlog sa YouTube nya kuha lang unta ato ba nga mausa lang gud mausa lang handa ba nya nanabig ito di ay Unsa man intang kay nang imbitar pa ka sa itong mga silingan ano yan ako ugangan impang gyapis si mama imbitar nag-ilis na biya yung taon to unya di day na imong hikay di kay pwede ra masagot ibitaron sila kay agaw ra masad na mangkon po na niyang higa wag yun di mong pangambos ka ng imuhang hikay uy di man day na imuha sunod ikaw na lang ay pagkumbira-kumbira imuha nga wala di ka manawag og tao di bagod ana mo gud ni kana gusto ko maka-experience bag kana bang maghikay og kana maglitsog baboy anak masuy ana ba magliyas hindi ko ang malang ka sa itong mga kaliwat yung tao na pag solo diya imuha oy